good morning sa akong mga IRiNg BAnbanon, no? So this morning, walking na sadta para paugnat sa atong mga kuso, no? Let's go! Mga IRiNg BAnbanon, no? Init na jud siya. Mamahit na jud siya, IRiNg. So, walking lang. At ito sa landong dapit kay murag init na jud kaayo. Teeny belly, no? So, walking lang. Dili na ta sa landong kay murag init na ka dito, mga IRiNg BAnbanon. No? Ay, mga IRiNg BAnbanon, init na jud kaayo. Madaot atong kuan, skin. So ari kita sa mga landong, mga IRiNg BAnbanon. Oo. Init na kaayo. So walking lang, keep walking. And then running. Hello! Maghino ko sa akong weekly carrot fresh orange juice. So, humanaman ko ang walking. So, mo ni akong kuan mga IRiNg BAnbanon. Mahal ang carrots. Tag 8 ang kilo, mahal kayo. Akong IRiNg BAnbanon, iuhaw sa niya siya. Wait. What's that? So, ato siya i-mix, ha? Importante nga ma-mix siya. This is also a good kuan siya. It's a lot of benefits, no? Daghan siya og kanang kuan, vitamins. Especially karon nga naatay COVID-19.
So makatabang ni siya. So, more in vitamin C. Fresh. It's a very good, no? Nga empty pa imong stomach. Ako, I have to use na wala ko, empty akong stomach, mainom ko og kanang kuan. Fresh kanang kuan, carrot juice, or I make it my beaches kuan, fresh juice. So empty gina akong diyan. Muna ako siya, muna akong breakfast or lunch. Lee, stop it! Op. So mga iring banbanon, no? Iring gilagid, iring gilaygay, uuban pang iring-iring diha, no? So, you start to drink a fresh beges juice, no? So dako ni siya og makatabang sa atong health benefits, no? Daghan kani siya og kanang vitamins, no? So, let's do it, no, mga iring banbanon, no? Manginom dito mga fresh, labi na karon no, daghan kitag mga preservative ng mga food. So kinahanglan gyud ta at i-balance ang atong mga nutritions, no? Sa atong gipangkaon, gipang-inom nato. So be careful, no? And be safe everyone. Hello, maing hapon sa akong mga iring banbanon, iring gilagit, iring sungkaban, iring gilaygay, no? So karong hapon na mag-exercise sad ko, walking, no? Paog na ta sa kusog mga bayot, mga kumari ug uban pa diha, no? So let's go start now. Kasugat na ko ang tulo ka. Oo na, nagpahibi ang tulo. Bungga kay ang reflection sa sun. Kung siya gitawag na IRiNg BAnbanon. So mga iring banbanon, muuli na ko kay murag hangin kaayo. So dahang salamat mga iring banbanon, murag yupak na ko. So naginahin ako kamang padong sa amo. Ay.